Mas gipahugtan pa karon sa Cebu City Police Office CCPO ang seguridad ni Cebu City Mayor Michael Rama ug uban pang opisyales sa dakbayan sa Sugbo. Kinihuman sa itabong pagpamusil patay kang Negros Oriental Governor Ruel Digamo niadtong Sabado sulod sa compound mismo sa iyang panimalay. Matod sa City Director sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Colonel Ernio Dalugdog nga iyan ang gitigom ang 11 ka police station sa CCPO. Lakip na ang Cebu City Mobile Force Company kalabot sa ipatumang seguridad sa mayor. Tutukan sa kapulisan ang paghatag og seguridad sa mga lakaw sa kabarangayan sa mayor. Gibutyag ni Dalugdog nga iyan ang gimanduan ang mga security personnel sa mayor nga makig-alayon sa police station di nasakop ang barangay nga bisitaon sa mayor aron mapadad-an kini og mga sakop sa pulis sama sa SWAT o baka Mobile Patrol Group kon MPG. Hilabi na kung bisita ang mayor sa mga lagyong barangay sa kabukiran sa dakbayan sa Sugbo. Hinoon sa pagkaron, pabiling way hulga ang mayor sumalan ni Dalugdog apan mas maing di gyud mo kumpiyansa. Aduna say close-in bodyguard ang mayor gikan sa kapulisan nga usa ka pribilehiyo sa usa ka taas nga opisyal sa dakbayan. I-designate siya nga PNP personnel kay dili pwede og kanang wala siya kauban na kanang PNP personnel nga mag-escort sa iya kay sa granting sa iyang posisyon as mayor diri sa Cebu City. Medyo dapat gyud i-consider nato ang security. Samtang bisan kun dili ubos sa iyang jurisdiksyon, andam gihapon nga moabag ang CCPO sa pagpatuman sa seguridad ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Kini gumikan kay ani usab manimuyo sa dakbayan ang gobernadora nga ubos gihapon sa Cebu City Police Office. Anytime cover man siya sa amo ang kuan, naman gyapon tay mga PNP personnel na deploy no kanang naman tay urban patrolling kini atong mga CMFC. So lahat ng mga kasulok-sulukan diri sa kuan Cebu City ato gina silang gipadalag personnel para magpatrolya. Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, usa ka simulation exercise may tungod sa senaryo sa pagpamusil didto sa barangay Mactan. Sa maong exercise, 4 kunuhay ang patay sa pagpamusil. Nangulo si City Police Director Colonel Elmer Lim sa maong kalihukan. Tingwa sa maong simulation exercise, moang masiguro ang kaandam sa kapulisan og rescuers kung aduna insidente sa pagpamusil sa ilang area of responsibility. Sa ato ang Community Relation Office nato nga ang giawhag nato ang community nga kung naa man gani mga kadudahan nga mga tao dinha sa area i-report dayon, no? Unya ikaduha, kita mismo magbantay ta nga dili ta mabiktima sa krimen. Unya ikatulo, ang ato ang Police Community Relations Officer sa tibuok syudad sa Lapu-Lapu ato kana silang gi-intensify nga malig-on ang relasyon sa community ug sa pulis para ang pagsalig sa community diha sa pulis maayo, no? Nindot ang ato ang relasyon. Samtang sa nagpadayon nga investigasyon sa Police Regional Office 7 sa pagpusil patay kang Governor Digamo, nasayran nga ana-ana sa 4 ka suspek ang nadakpan sa kapulisan. Ang mga suspek gitumbok nga makanis sundalo apan nag-awol gikan sa serbisyo. Gipasakan sab ang kasong illegal possession of firearms and explosives batok sa mga suspek didto sa Bayawan City, Negros Oriental. Samtang kaso nga multiple murder o multiple prostrated murder ang gipasaka batok sa 4 ka maninakpan sa Office of the Provincial Prosecutor sa Negros Oriental. Padayon ang hot pursuit o investigasyon sa kapulisan. Human nakalas ang gobernador og lain pang 8 ka mga tawo. Miabot na sab sa 16 ka mga tawo ang nasamdan sa pagpangatake sa armadong grupo sa panimalay ni Digamo niadtong Sabado. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.